Kuyog ra talaga, hadlok ko gaw. Talawan kayong dagko. Hala! Hala! Pagkatakuha gini ay! Usa man na! Matay gaw. Murag mo bundak namang ulan gaw. Ganiha ra matus takloy. Wala ba'y naggulimok diha gaw? Matay gaw, ang akong tiyan nga gulimok. Matay mingaw yung dalan gaw. Matay na scam gyud ta ato ba? Siya nang nahagit nga diri ra makita kay mo idaghang lawa dire. Tay sa murag na may gadulong. Gadulong na o dala ra sa tong kagutom. Oh. Time sa ako sang klarohon. Gamita po na imong spot. Time sa bidaw. Ana agad lagi oh. Oh. Siya lagi ano? Gadulong lagi. Spotting now. Mao lagi gyud oh. Adi gini scam diyan. Kita kagaw. Nag-chat pa mo ko sa spot god. Bugay kay mga pol. Ya ka mo, nagdala mong spot. Ready kayo? Ay, nara ko oh. Na imuha. Asa imuha? Ako ang full charge ka ini. Mo na imong gi-charge. Abdad bagag tulo ka oras. Kalukuhan. Agay. Kita oy. Na, dali na kay nakaw ta kay para daghan tag makuha. Yun na. Taysa. Pangita magkataglawa. Namoy dala sudlanan. Sudlanan raman di ay daghan pa kay kag aksyon animala ka. Yo. Kana po diyang sudlan. Tudluan po di mo nang imong lawa-lawa og bisyo. Imo na ani ba o? Synthetic. Naunsa man ka nga. Nani. Ay kog kiyat-kiyati. Ikaw nakadala kag sudlanan? Ay na, kayo. Ulis di ready, oh. Na. Mao ding nalangay ka kay kadala-dala day kag balon. Ang kami aning duha ron, mga pasmo me. Oo, kadalag balon daw. Tara oh. Para luwag kayo ba para di sila stress. Na, sige na. Tara. Abante. Oh, Agaw. Gasunod-sunod ba mong duha? Ikaw dong, dito ka. Ikaw Loy, dito ka. Kuyog ra talaga, hadlok ko gaw. Hadlok. Ikaw nang nanghagit. Hadlok ka. Tala, kuyog kan duha, tala. Hadlok mo gagaw. Tanawang duha oh, mga kuringog. Talawan kayong dagko. Oy! Natago ninyo! Kanan tapos talan! Ama na daw. Gini. Ana. Kana oh. Sure eh. Mao. Maugid lagi. Matay maugyod. Naagyod. Oh, namalagi ka. Ingon ka, magbulag-bulag ta. Naara ba to sa imuha tong gipalit ato nga lintoy ganiha? Di pa lang ko kakaon. Aw na ni lintoy. 6.5 hours later. Ana. Muna ni. Uy, usa na gaw? Dintoy. Dintoy. Ay lawa di ay. Tagasam na. Taga mais. Sagad ra magag taga mais basig nata ning sagingan. Aw taga saging. Asam din mo nakuha di. Ay di taga kumpay. Pagkabubuan ninyo oy. Tala. Matay zero gid kung gabi una ron loy ba. Hindi ko nakuha loy. Aw ako gaw. Grabe nakakuha ko kuan gaw. Lumat og orang ikugan. Apap. Stop. Pag-snack ka sa mundo ha. Ingit ako. Ha? 5 minutes later. Uy, nara. Disgrasya. Tiba-tiba di ko ano yung ugma. Dagan yung mga bata mabiktima na ko na yung ugma sa eskulahan ba. Kwarta na saan? Sulod. Uy. Gaw, dihara ka gaw kay mo diskarte sa ko dito gaw kay mayamang ka kay naaman ka diha.
Kuha ni wala yun, zero yun. Ang pinggaw. Nakuta na kagaw. Kakuta na gaw, kaluyan. Haya ni mo eh. Patay, tiba-tiba juga. Subad yung panihapon mo na agaw ba? Kaluyan. Gaw. Namoy dakong sudlan na gaw, nailawa dito dako kay ba? Kaluloy. Tala. Sama. Ano pwede ay? Tara diri nara Hala. Pagkatakuha gidi ay. Unsa man na? Di man na lawa guro. Unsa man na lawa o yawa? Ya. Meron na. Dawa mo gid sa lawa-lawa ko lagi. Kuno po kita ano gaw ba? Na kay tuko ba kada o ganagaw? Nadakuha kayo ng sudlanan ngayon, sudlanan. Gaw. Kana inyong lawa gaw, estudyante ray mo palit ana. Pero kini ako burag ang target na ko ani murag principal gyud mo palit ani. Oh, yun.